Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ako nasab siyang naluwas day. Swerte kayo kinidto ko. Wag sila kalibutan nga may mupatay nila. Ako na siya nakapatay sa buot mupatay ni Dennis. Nahibaw kong siya mo ituyo ug mapagan sa bunta si Julie. Maligo na ko day. Kung may pao ka sa tinuod ning, nga isuod mong higala mo'y nag-among-among na ako. Luwason mo pagkakagyapan si Dennis. Unsa man ang dagway sa iyong main? Lain mang tanahon? Murag may nahitabo din eh. Pangutano na to. Ay, Sir Dennis! Ma'am Julie! Oh! Unsa ba ka marikita? Ay, dali sa liyo, sir! Dahil kriminal dali, sir! Ha? Ay, dali, sir! Ay, nara, sir! Ay, gigait sa pusas! Oh, pagtawag ko kauban sa opisina, honey. Dali! Oh, honey. Ay, kuyog ko, ma'am! Kinsa man ang lakiha marikita? Ay, wala ko mahibalo, ma'am! Gihatod man lamang na din ni Glorio! Oh, bibag tingno ng telepono. Hello? Hello, Ma'am Julie. Si Guryo ni Ma'am. Guryo, maikay nanawag ka. Nagubot mi diri sa bahay sa among pag-abot. Kinsa man ang lakiha nga imo kunong gihatod diri sa bahay? Kuan Ma'am, ang tinuod yun Ma'am no. Gitiming lang yun na mo nga maabot mo. Pero mas maayo tingali si Midjur lay akong masultihan na Ma'am Julie be. Oh, tawagon ako si Dennis. Sige, salamat kay Ma'am Jul. Kisa yung mga kung anong ibusasan ka. Tagadiin ka man? Ha? Tagadiin ka? Oh, ha, anong saman? Nagkatawag ka na? Nanawag si Guryo. Magigsulti siya nimo. Wow ba? Usay sulti sa tao. Diligil mo tingog. Ano? Guryo, Oh, Midjur, pasensya ha. pasabda ko, Guryo. O yung say pasabot din eh? Kinsa pa kining lakihan nga imong gihatod diri sa among kaugaliko? Kuan Midjur, dako nagkalabutang tawa na hitabos-ambos ganina sir. O sir? Dako nagpartisipasyon sir kini sa maong ambos kana tawa na. Guryo, Naghatod man sa good nila Ma'am Kunsing o Sir Miguel sa airport ganina sir kay gipalarga man ni Sir Miguel siya may igsuon nga tawas sa Manila kay gipatay sad kuno ang opisyal kani adto sa army. Mao tong na kakita mi ninyo pero kamo o may kita na mo. O mo kita na mo ba? unsay partisipasyon na ito ka na, Guryo? Siya may nagbutang atong signboard nga dito sir. Sa diyang misaylo mo siya yung nimutangan. Human niya butang, dali-dali sa siyang bibiya. Mao tong gadudas by earning. O gisundan dayon mo na mo. Tuod man, mao na itong hitabo. Kabay earning tong tanan, sir. Wa ko kabubuto, bisag kausa. Pero gipabalik niya nga magisakyan, tuod man. Tagapa na mo. Naabta na mo siya. O nga mo gisundan. O nabati bagyo na mo nga may kasulti siyang, may gitawagan siya sa telepono ba? Pagbuot yun, gihapon tong by earning ko nga, anayaton ang tao sa inyo, kay ikaw lang ko na ibahalaan na niya. Na siya? Gusto ko magigsulti niya. Kinsa man si Bayerning? Gusto ko magigsulti ka niya. Bay, gusto siya magisulti ni mo. Tingnan ko ako'y gana makiksulti niya. Ako ingnon, bay nga okay gana. Sultihi. Sir, Hain man siya? di ko na siya magisulti ni mo. Ako na siya gana magisulti ni mo. Kalulit siya. Ingna siya. Litsi siya. Mura siya sikin sa da. Ingna siya. Nga mura siya sikin sa.
Dennis? Litsi siya. Oh. Unsa ba ko rin? Nausabi niya ko na una? Magkisulti na ba siya ako? Ingna siya, nga di na ko niya magkisulti pa, bisan kalusa. Hello? Oh. Kinsa eh? Ako ingon sa imo ha. Yon sa laki. Ikaw swerte pa ka. Major. Kinsa ni? I am still mine. Ako soko alon ikaw patay. Oh. Mr. Ting is my brother. Mr. Ting, ako iksoon. I won't stop until you all killed, Major. Ako dili honong hangtod ikaw patay. Oh. Kalon ako ko all. Kay unfortunately, you're still alive. And I promise to myself that I will kill you. I will kill you. I will kill you. I will kill you. I will kill you until you die. Hoy! Pikot ug mata. Makit-an ra gihapon ta ka. Mailhan ra gihapon ka. Magpantay ka. Really unfortunately for you. You collapse official. Really unfortunate for you. I'm going back to Hong Kong now. Ikaw andam. Ako balik din Isipo. Ako promise ako kau kaligon. I'll be back. Ako balik alon ikaw patay. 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 Hoy, hoy, hoy! Patay. Ngutog ang naghihapon kining imong tao nga diya sa akong kamot. Kara tao wala hinungdan. Bisan mo na kapila patay ako lipay pa. Kiputang na. Kinsa to? Mamasin ta nga mutug-an kining tawarang. Dennis? Dennis! Mutug-an lang eh. Matay diliban di mutug-an, tan-awon ta. Ta! Ari, Asa di po na nakalatuhan na? magabot karon nga ako mga sakop aron magbantay din mo. Ayaw paggawas-gawas sa baya. Dennis! Dennis, kung mulakaw ka, paglawgi mong kauban! Kana rin tawhana. Ako nang kauban. Ang bot ko ipasabot, imong mga sakop! Basta dinig ka lang ha. Mobalik din ko. Salvage na sabto ni Dennis! Ayaw naman yun sa syudad, sir. Gawas. Ayaw naman ang napita, sir. Gawas! Ayon ka na magtago ang inyong amo. Walang ikaw may bawa, sir. Walang itaon ko may bawa, sir. Ako pa, gay. Ayon magtago ang nagsugo ninyo aron patyon ko. Sir, walang itaon ko may bawa. O mga nimi kakita nagway na, sir, pero agay, kita yun na di ba ako sa siya ka sa inin, sir? Kuhan man, sir, sa atin ni Punuro may magsulti, sir. Gusto na taon, sir. Gusto na taon. Sir, doon nakapaan ako ang imong ipul, sir. Tinuuntaw na ako gisulti, sir. Agay. Hapit maamong ang akong asawa. Sir, sa telepono na may magsulti, sir. Bisan saan ko nimo, sir. Bisan patsyot pa ko nimo. Wala nyo ko'y kasiyuran kung kinsa itong insika, sir. Ay.
Wa giday ko'y mapuga nimo. Wala kita kay makuha na kong impormasyon kung kinsa totoo na, sir! Sir! Wala kita kay kasulti ni mo, sir! Malito ka na ko, sir! Ay, kung patsa, sir! Ayaw to, sir! Ayaw! Nagkinahanglan ginuntag ko kanimo, Erning. Pero sugod karon mag-adad-adad na ko nga wa ka na sa akong duol ning. Tunan ko nagsugod kanong saon akong pag-anamanam og lukak. Ang kahugot sa atong paragson. Hangtod nga maahan din ako nga mawa ka na kayo sa akong una-una ni o sa akong tukan. Nagkinahanglan unta ko ni mo dong. Pero ikaw, huwag ka magkinahanglan ka na ko. Huwag ka magkinahanglan ka na ko. Huwag ka magkinahanglan ka na ko. Guryo! Wa, sige. Mag-iingat sa kinan. Ako na lang bag. Hello? Oh, Pa Miguel? Kadiyot. Ning! Ano ko? Ako na tawag ka? Kisa mo na eh. Si Papa Miguel. Pa? Kumusta naman mo diha sa Manila si Mama Konsing? Ha? Tinuod na, Pa Miguel? Bay Sarge, okay na. Guryo! Sorry. Sorry kayo. Oh? Sabi na nawag na ibig, ha? Si Papa Miguel. Bili mo lagi ng dagwain ba yung lagi? Oo, sige. Sige pa. Lagi. Ikaw, Sam. Pag-amping diha. Mas labing maayo tingali untang nga dili mo magdugay diha. Sige, bye. May problema sila si Papa Miguel o Mama Conching sa Manila? Matud pang Papa Miguel. Wa na kung sila makasabot sa sitwasyon sa Manila. Saan naman tao na eh? Konfirmado nila nga ang nagpatay sa maong opisyal sa militar mga tao sa presidente. Na? Sa ato ko ba nga? Sus, saan naman tao ni kalakiha eh? Biyaan Kaning- tamo si Goryaning. No. Ayaw pagbiya. Asawa ta kaday. Dili mo kompleto ang akong pagkabana ug ang imong pag-asawa kung may taguon ko nimo. Kinala masayod ka kung unsa ni dagan karon sa nasod. Kay para nako si bisan kinsang Pilipino may dakong kalabutan ug may dakong katungod nga mahibaw sa mga hitabo karon sa Pilipinas. Lingkod mo palihog. Guryo? Lingkod Bay. palihog. Oh, bay. Tupad rin na goday. Bay. Unsa man din naobserbahan ni Sir Miguel dito sa Manila, ha? Nagsige nagkinamangay ang duha ka faction sa militar dito sa Manila. Ang nabahin nga puwersa, ang taga National Defense, nagsige nagpang-recruit, mausab ang taga Chief of Staff. Masiguro na ganis taga Chief of Staff ang mga opisyal na klaro kayong tuwa simpatiyas taga National Defense. Asilabol kaayo sa atake sa taga Chief of Staff. Ug sa nahimong ihimplo maong opisyal kaniadto nila ni Papa Miguel. Huwag kong kamatngon din sa ato, ano, bay? Nagsugod naman kuryo. Usas sa aktibo kayong nang recruit mao ang major. Oh, si Sir Dennis? Usa ko siyang recruit. Habig sa taga Chief of Staff. Pulpida, no? Naagili siyang pabiyan si Sir Fabian Baysa. So, klaro kayo nga. Kung masakop ta ni Chief of Staff, natas presidente, kay tao mas pabiyan ni Marcos, di ba?
Di ba, Sarge? Sa'yo na ni mo. Mamauli din sila sa papamigil mo makonsing mas buntag. Sugato na to sila sa airport. Paminaon ko una ang akong amahan. Anak na kumudisidir asa ko. Pero may laing opsyon. Muluwat ko sa pagkamilitar. Magdepindili na human sa mong istorya ni Papa Miguel. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.